Anya laki din! Ay, unay na iti kastoy. Oh, bigbigat nga agsinsinay ka, Pering. As ino ngay matisan nga agsinnaay. Itangal daw ti panagbayad ta iti lending. Ne, apay ngagparikot ka. Kat intad ko man kang kaidinaminsan nga aldaw ti pagbayad mo kumaita. At ang aron ng usarak! Nyalakit din na ya. Amin tumat kat saludsudam. Anya? Naimbag kumamot na nagdakkel agad at inyawat mo kanyak ngum saan mat. Umanay lang nga pagbayad. Salbag. Nang usaram aya. Nika saludsudam pa talaga. Pangasiman guryo, pumanaw ka dito isang wanak. Basibasan ka talaga ne. Ay, makamu ka man langin ti biyag mo. Talaga makamuak, tawan sirsirbem. Awan maitultulong mo. Ay, salbag ka. Panaw! Tadya, umusag ka man rin kanyak, Pering. Wan ko matata, uray 2,000 laeng. Pangalaak mo, titi kastagasan. Ngay pautang ko kan ka. Malamot ta na tata. Pangasyo, awan ngamin pagbayad ko itilinding ko ita. Anya? Amuyo matan, no sa anak nga agbayad, ang mga noomay da balay. Ay, napiapay no balay ti papananda. Saan kat nga trabaho? Nakababayin lakit di ka dagiti ka trabahoak. Awan mo't nga rin maipautang ko kan ka. Awan mo't ngamin, nanti sa baling amok kapag utangak tata. Alamot tan Mala, pautangan ka. Ay nga pang-aasim, taagbayad ka. Kan kang rurana. Saan amabaya ka? Awan igatang ko itila ko. Won tata, promise. Umadani matlaang ti panagrenyok itilinding ko amay sa. Iso amabayadan kay ito matlaang. Nasaya at no kasta. Ala, mabit lang. Ay, manulaang dahito nabulod ko iti dahi alakay. Pagbayad ko dahito 800 itilinding ko. Adamot mabati awan to. Ay, nagadaw mo din ang kwartayo, mami. Ikanak man mat iti balon ko ama pa nag-eskwela. Anya abalon man nga ibagbagam. Nangankan, iso asahanin ang masapol nga adda ti balon mo. Mami, sige mata na. Nita, ipilit na. Kaya't mun samot manan nga agbautak Saan nga roden? Oray saan na ko na ikan? Mala, inakon di pagadalan. Alaing kan, awan maitad ko kan ka. Dumawat ka iti amam no iso. Ne, adong mo dito yung naluto ngayon na po'y bakit? At dapay sida. Apay, saan ka kading agbalon? Saanan? Kahit, anya nga iti pangaldawa kung saan ka agbalon. Apay ngamin asikat ti agparikot. Apay si kaya ti mabising? Apo, manakibiyang ka unay guryo. Ore nagmayat ti panagsaludsod, madilat ta ti sungbat mo, salbag kidi. Apay ngamin aya apagparikotam ti kanak inton aldaw. Kat adamot igatang ko, mga anak ton ay jirwar. Anya, mangan kay Jerwar, idinto ta adu daytoy naluto ang mabaling mumut abalunan. Unay kan, dayta ti bagbaken ka, di ka ammo agtipid numaminsan. Amumot gayam, desi kan tagtipid. Kanam day talino tumiti limang aldaw. Paganayam tap numakunam at tipid. Ayan niya lakit din. Oh, pangaldawon mare. Apay san ka kadi amangan? Ha? Ay kwa, ingkay latamangan ije kusina no adabalon nyo. Ha? Si Kangay, san ka kadi amangan? Sa anak ngamin ang nagbalon mare. Ngamin naklatan mangan ijirwar inton madamdama. Ay, sana all adala ta kwarta na pagkaan ijerwan. Siyempre apay por. Sana all talaga mare. Apay awan ka duam amangan. Ay abam ani Bert apada mabakla. Sigurado ang nagbalon dayjay. Nagpapada kayo nga awan pagkakan na ijirwar kat. Ay, nalabos kamot mare. Katwan mat, tunggal makitak ti balon na asidaan kat tuyo kas kada fresh akamatis. Jak pa'y makita mapan mga ijirwar. Ay, unay kan.
Di ka agyaman. No, da kwarta mapagkaan mo ijerwar. Sana kastamot amari. Anya laki din. Nauyaw ka mat. Among beshi, iti dayto nga edad ko. Nilang pering tinamamok a feeling sosyal, ito'y trabaho tayo. Ha? Aywan. Oray siyak mat beshi. Iso lang tinamamok a feeling sosyal kan feeling mayaman. Feeling mayaman nga dumot tinakautangan na, salbag. Ha? Anya tikat mo asawan? Amok tayo bagbagamot lang di kiti nakautangan na. Amok ni Tata Kulas, takanayon ang mapan balay mino kas diyang awan aramidan na. Agis istoryada kininanang. Ew, nakakahiya naman yan. Aging babak nang dito'y trabaho, nga madugayang ti utang na. Nakababay na talaga. Talaga, Beshi. Agim babak nang ditoy, ngam ti anak na. No dumawat la ka no iti balon na ang mapan ag-eskwela. Bugkawan na pa'y. Ngam na adda dito'y trabaho. Man-mano ang makita tayong agbalon. Takanayon mo't amangan ni Jerwar. Ay, at nalang arod nga iparang kwarta na. Diyos mio marimar. No siya klamay sa Beshi, awan mo't magunuti kasi yung aramid. Awan mo't dakis na no agbalon kat mga dito kusina. Makatipid pa no bilang laang, di ba? Ay na, feeling mayaman nga, di ba? Kitaan, kitonggal mga ni Jerwar, kat ag-selfie. Sana ipost iti Facebook. Makita mo't dagiti katrabahuan tayo, at duma. Sada i-comment. Ngayon bagpay ni Piring, tamakapangan itik lang sa panganan. Hay! Anya laki din. Feeling! Nagbalon kayo ka di, bertakan bakla? Ha? Uwan, nagbalon kami Apay ka di. Ilibre na kam ka di iti Lance. Wana, intayo mga ni Jollibee. Ay, bongga! Sana wala talaga. Ado ti kwartana. Saan mat? Adala umdas mat nga ikakantayo. Anya lakit din. Bilibak man na talaga ken ka, Piring. Kaslasan ka mo o wanang di kwarta. Kalahin na tang adda kwarto. Siyempre Ay na, sana all. Naya nakabaknang. Siyak nga mi, kanaya nakaklangan ako rapa, eme. Anya? Sika talaga. Adala ta maibagam. Nya lakit din. Oray saan nyo nakananda kita balon nyo. Amok mat lang atoyo kas kada fresh akamatis ti balbalon nyo. What? Ala, intayon, mga ni Jollibee. Among Beshi, no siya klamay sa. Diyak ka balanday jar aramido na Piring. Ha? What do you mean, Bishi? Kunak ano talo tayo lang libre ni Jollibee. Ngam saan magayam? Talagang inayaban na pa, hindi duma akatrabahuan tayo. Uwan nga rod, Bishi. Uray sakit nas dawak mo. Ay, datanto pa yung awan asawa kan anak na. Katkas lang kurang pa iti masusweldo tayo iti kinsinos katapusan. Ay na, uwan nga rod. Ngam ni Piring, at asawa kin anak na. Kasla ka na yung naglaplapusanan. Sapay la kuma, ta saan na nagtawad ito utang na iti iliblibre na katatayo. Ay na, kasla pag-ayat na lang mo, mapaprisar nga doon ti kwartana. Asaan na mauawanan? Feeling sosyal na talaga. No siya kalamay sa, anyang gapo nga ilibre dagiti katrabahuan o awan mo ti umda sa kwarta. Naskan pa yung umutang tapno lang agpamarang abak nang, ew! Ewa talaga. Never kong aramidan, di kas iti aramidan na. Santa mga ugali ti agplis, iti katrabahuan, tapno lang agparang abak na. Andiyan laki din. Hey! Nabuglakit din, ta nagsabat ta. Piring! Ha? Anya ngay, kasanubat tanti inutang mo kanyak adus mi. Unaklakit din, no idi namin sa paalawas ti panagbayad mo. Ngam aging gaitakit, awan pa ba?
Tata, sa anak pa yung amin anak ka rin iti lending ko. Anya, Amangan no mabalin apakiura yu biitan, tata. Sigurado, itaalawas kat mabalin ako nga agrenyo. ay, litat ibagbag kang gagad. Naasyanak ka edi imbay ka imutang. Iso ang pinautangan ka. Ngamita, awan lang aron. Tata, Naimbag kumamit. No umay ka balay ang makisarita kanyak. Engam saan mo't? Kas kalabatin ayop ang mahanahanting. ni tata mo. Katuan mo't. Namag ko, asaan lang asyak tinakautangam. Adumad kayam. Malaksin pa itilinding mo nga adu. Ha? Engam no pagkasta. Ay pang-aasim, taunam abayadan ti inutang mo kanyak. San ang mabalindat ang ararabidam, piling! Manganan bakit? Bakit? Manganan. Apa aya? Saan kayo ang makapangan mo awanak? Saan ko mag-awit ti kaldero Apay ay napudot man ti ulom. Unay kan? Awan nga ron pagbayad ko iti utang ko. Nyalakit din aya? Nakautangan manen aya. Kundi damag-damag, kunamot lano adamayawat mo pagbayad. Anya? Adda na utang ko 2,000. Ngam ni, sa anak pa'y kano ang mabalin nga agrenyo iti lending ko, tadakkel pa iti balance ko, ajak pa'y nabayadan. Kat, anya nga ro dita? Makitkitam lang nga ro doon nagparparikotak, saludsudan pa ilaan. Nakautang kagaya mi ti 2,000. Ngam pulos mat nga awan na ramanan mi iti anak ta. Ultimo si Dan lakuma, awan mat. Pudno day tata. Uray sa nga 10 pesos lang, abalon ko. Awan pa'y tinted na, nakaungungot pa'y. Anya? Amoyo ta kayong agama? Awan maitultulong yung kanyak. Iso nga pang-asiw ta panawan nak ditoy. In kayo latan mangan. Apay, saan ka kadi asumrag? Saan ka mo pa nagtrabaho? Pang-aasi man guryo, saan nakakasarsarita? Anya, awanan ano saan ka asumrag bakit? Umado ti kaltas mo no kastalang. Ay, anyat bibiyang mo ay Di pa ilasi ka di maikaltas iti biyag ko, salbag kang asawa. Ni, napulot man ang ti ulo mabigbigat pering. Karain mo tinakasta. Kas kala mo tin tigre iti kasta alangam. Di nakasarsarita ko naktumot na Anya, ay napiring aya. Iso akas taunay apo ti ulom. Tagparikot ka ita karagiti nakautangam salbag kamagit. Anya? Umutang ka iti nagduduma alinding. Kas ka nagduduma ta tao tapno lang iliblibrim kadagiti katrabawam. Ngam ita, siyak tagparikot nga sawam. Nga ultimo siyak asaan mo't anairanod ka may ramraman. Ha? Ala, na dapat ti mabalin mo pagutangan. Umutang ka ba na yun? Sige, utang ka lang. Aging gamay lumlum ka. Tinapatag kat maiparang mo iti katrabawam abak nang ka. Anya lakit din dito nga ugalim, piring! Hello, Berta. Hello, Madam Piring. Oh, apay nga mauawag ka. By the way, I'm calling you. Tadabisitam dito ay. Ngamawan kamot nga minasimrak. Ha? Naggapuda ka na iti may sa lending company. May sa kadagiti nakautang iti dakkelang katan. San ka kano anak kabaybayan? Anya? Kat asido pa nga tinadumaan ang kasarita da? Asino ba'y kuma? Nakasarita dabay kitin ani manager Naibagadan kan kuana ti may papanit yung utang mo. Anya? Ay na nakababain lakit din. Anya laangan nga ti maibaga ni manager kanyak itaan na amuan na. Anya nga'y kumati ekspektaram. Siyempre nakababain ka adi. As in super nakababain. Hala, sumrag kayong tunbigat na kasaritam. Nakababain ka una yan. Hay, urayan nakakano amang ilibre manan itilansmin tunbigat. Bye! Anya?
Apay, talagang awanan balak mo asumrag iti trabaho, pering. Awanan, dito yaklatan baray. Ay, apo, sayang ti trabaho mi ti kastar aramidam. Di ka among aywanan. Di ka man suman na uguryo. Paking tapak tangiwat mo takitaam. Makarengreng ka. Naimbag kumamot nung nag-resign ka. Sana kasta. Awol ka na. Anya? Nagbaling kang awol. Gapulahang iti bain. Kang gapulahang iti utang. Dayta ti maganab mo iti ka na feeling social mo. Nita suman na upay lang. Katpudno matag iti bagbagak. Salaya. Nagkautang-utang ka iti nakadado. Lending kas kada agduduma ta tao. Ngam pulos met nga awan na ipundar mo. Gaputa na panlang iti iliblibrem. Makunalaang abaknang ka. Anya ngay kumati naganap mo. Awan met. Naawanan ka pa iti trabaho. Kat ala, husto na. Baliwam na tangaramin mo, pereng. Sikat nakababain. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Awan ikasta ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso si kanti mapan. Isun ti pangrabyan tayo. Anya nga rin ti mapangkukatangan bakay. Gumatang ka iti may sa kilo a pork. Kan gumatang ka moten iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumoten ija istor no dala ko ni Antimona anateng. Isu ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin ti gatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo manan akisayan ti kakaiso na nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas day ta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papalam ngay, pare karag. Nakman na jitirsina niyo na isparay. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siyaray. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day dya ayunis. Anya? Amok dagita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Dita ka man lang. Hala, inakaw, tamangan nag-close ni Yunais. Yak makagatang iti si Dan May. Inya laki din, maladitakan! Anyat gatangan manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan niyo matan na anyat gatangan niyo. Kwa. La, nalipatan niyo talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitnimat no si daan tigatangan niyo. Ha? Ayun. Si daing kumaadeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya, babae. Sakit nakasyos, kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isung awan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutin la kumasidaan, adeng.
Dagito lang manong, canned goods, noodles, kantuyo. Anya, Adakan ka manong, nagumatang ka. mala, ilakwan na mga roditi dua supot ato yaw. O sige, mabit lang manong. Bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka. Ngabtoyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-bili man? Isong arod dadala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa balingal daw, wapo ya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga roda, iti store ng timuna. Iso na pa anak ko na iti sa balingal store. Apay no nag-close, saan tayo nagsida? Kasta ka day. Iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din nung makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na ito tuyo ah. Unay, awan tayo pa saom. Nga kalutuan ng tituyo. Siya akong ti mga werit na nagta. Mala, sublatam nga ro, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha? Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsirsira iti tersena yo? Agsira ang mitilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork dahi akarag, idinaminsan nga aldaw. Ngam ko na nagsira kayo kano? Ay, diyan, nagsira nga ibagbagana. Kahit saan mo na nagsira ni Antimamuna? Ang sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 dahi iti malam. Anya? Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Hindi kasi nga oras. Kahit sa dinungan tinapanan nagkatangan nga ay. Jakman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan ato yo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot Yunis, taglakla ko iti ado-atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, naghapadamanan ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga oras saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw! Saan mat ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay? Kunong kundit lang agumatang. Ngam ni Yunis mat gahan ti mapanasir-siripan. Anya? Kung mare, amumutan ti panagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makikita ti kararuana. Ay, sumat lang nga ron at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kundi gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da dya karag. Makaraman day jay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sigakin di mo panay. Saan naman man? Paray, ina, pudno man ti bagbagak. Nagsiksay at talaga na yayo nice. Anya? Uri asin wala lakay. Maprisar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya ka. Ay no, nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kung siksay dayay ayo nice.
Iso asa anak amam uma mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasan mo't ang makauma, tikin na pintas na. Anya laki day. Neneneneng, umawawag ni bagay ko Hello? Apay ayan mo? Ay, anak dito ente kumparay bakit? Abay aya? Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamse ka. Salbag kit de. Ay, aday ta ka manan ako nakaon. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaon. Aday ta. 250 day ta karag. Das day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nun sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Malang, inangaroday. Agkita iti tilapia yisindraw. Barang ada makita. Ado ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangan takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Am nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Ingkakiting! Sumanao nga! Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga dyan ti paggatangak? Nagadong nga. Inakide dyan tersina ni Yunais. Ibagak tulatan ka ni bakit ko nakasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan kumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tapay, anya ko matibibiyang mo baklasing kaul. Anya? Imbaon na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amo ti kanayon nga aramidam. Ha? Ure, ado matinakalukat at resena. Amabalin mo ang paggatangan. Ngamjay ta ayan ni Eunice, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka. Akanayon atuyo, ti sidaan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ang ti papaya. Dayja, Eunice. Agpuno ka. Wan ko na. Ay, sikakin di mga bakla. Tila sa sawam mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sa sabaw na ti pasidam. Ngam saan met at tuyo met ti mapanugat gatangan. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitam mo na ito bakla mo. Nagangduto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamot gayam manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat ka ta nga manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitahan madlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito gamin ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Kasta? Mabit laang. Kasla day bagbagang manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti ko na. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Ngam kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagana sa'in? Ang gayang boyfriend na. Kanayo naman ti may kumatang ito tayo. Bareng, ma'am. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabit laang talaak ti tuyo agat gatangam.
matan? Tuyo manan? Ne. Apa yang makaungot ka? Di ka kagihaman. Tadagin natang kwasi daon bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na! Di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kaso no, di ka magsitsida. Isungarot tadala ko da. Anya ka mo ting. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? Ay! May silang at istor ano ba rin ang pagkatangan? Ha! Kunam kit napan ka manan gimatang ay di tersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amuan niya. So kayat mo ti mapmapal ay di tersena day di ayones. Gapo ta pag-aayat mo lang ang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagpadbado na. Ay na, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amom si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anak tan. Ngam saan mula tamay ka titakin na agsisirip mo, salbag ka. Anya? Agasan man, may salaabunan tinapalabas manipod na ganaka. Ngam tuyokit din, tikat katangam nga ipasidakan niya. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang makasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit! Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Anya? Nagpigsamot ti panang sipat ni pagad mo kay di Rabia. Nanggag ko nga daging kay di balay. Natitiling akpay siya. Ti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day di ayunis. Apawan niya. Dahil tangiwa mo pare. Amano makadalon to kidikin ni bagagaw na rikatay. At dami ka ang panagbutang mo kinibakat mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidan. Agsirsirip, anya langit din. Ngam husto mo tinanggag ko ako na nibagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baw nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha, nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahal ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang, nagkakatawa din. Oh. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarte nga nak, tamang ano niya pa ti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. February manan, bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita! Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. Si kakit di matanton niya.
Makasao ka man. Katpud na mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko na. Anya ko ma, saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko? Whatever, sakit lang ang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanyak? Anya? Nakunak dayta, gaput adda ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanyak. Maawatam. What? Oh, apa kas tadi lang ang bird? Madilang arutin tal aldaw ko. Karkaruwang pailang mat. Berta ko ng kanyak san abart. Ah? Wingayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga rin akas tati lang am? Siguro, adaman na nakaapam anya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisi ta talaga. Ha? Ket, kaano pa aya nagbalin na nasaya day jeng Antonia? Ket kanayon mo't ang makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng, dagiti adda kayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukloko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipat mo naman day jeng Andrew. Hindi siya kawalan, no? Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang at tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam kadilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka kita the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na. Amom, kaslata kaktus a napintas. Uray awan si bugta. Napintas na lata. Nabasa. Kumpara ka na Antonia, nga the boyfriend na. Ay na, nakamagmagamot itsura na. Ay laki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga no adamot plano amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay, kumaking ka. Sa dino, ate kaya mapapanan. Saludsodan nak, nung sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo mananakayat no siyak ti mangisurap. Nasaya at matana kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapantang araw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak ti ipapanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragrag sakak at talaga! Day, magkapayan to niya, bigbigat ang nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda, naragsak at talaga ti bigat ko. Ay, nasaya at kadino kasta. Naku na nga minilando akaayan ayat ko, amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into umay a Valentine's Day. Ha? Ay na, hindi pa akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na ibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Kay na, makaparagsak kunak tumat. Kan kang runaan na, at dapay ka-date ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew, Ania, hoy Antonia, dinakman bagan iti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom kunak tumat. Ni, apay makaungot ka, katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka, iso nga awan ka Valentine's mo, awan ka date mo. Nyalakit din,
Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalas sa talaga ti ugali da nga Antonia. Agasam man, no nangalaan na iti turid na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay ti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y at talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaa ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namulan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumot. Kas labi na ti por, ije bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabin natin ti puor na labas. Pudnomat, ngam no agsasauday yung Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kanya, kasahan na kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akak kanaw. Ay, ti awanan baen. Enton maminsan nga ibaga na pa iking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Ang lalaki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka man. Mamin ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko. Berta! Kunak lang arutan. Anya lakit din aya. Nagadukat nga. Ala, Berta latan no, Berta. Oh, anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na ba to, inton umay a Valentine's Day. Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimat ka-date mo? Hoy! Anya ko mati bibiyang mo noon kadit ko. San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan nga min mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Heh! Nakangis-ngisit mit larot. Anya laki din. Kasjay mo na Antonia. Uray saan mo sa ludsudan kit ibagbaga na. Wen nga ron, saan ko matasal sa ludsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbagahanakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Naku, naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Iso pa ya. Kaslasong road. Nakauy-uyaw tayo diyang Antonia. Adan tula taal-taw namat Ay wala. Apay ka na yung latan nga iso ti aguy-uyaw. Ay, saan ko nga itulok? Adan tula tamaban ni ita a foreigner. Huyon to day diyang babae. Sika talaga. Katanya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanayin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Anak ka rin Antonia. Mapana kaya istor nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Eh, apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw ang kaya man niya. Oh, ang mga ano nalipatan ti promise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, Apay malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaiso na kwak. Nasamsamok nga minan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Kung agpay siya, nagsamudyo. Kin apay masapol pa ya. Pukisap. Katuan alangan mat, jaklaki ti itulok nga ag Valentine's Day ta nakasamsamak. Iso apukisak lando. Anyat gatangam, Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Ne,
Apay nalipatan nyo, a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Isu asaan kayo ang makarelate. Ay, si kakit di mo't Antonia. Tila sasawumot. Ay na, pudno ti bagbagak tata. Anya, lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib ta pagpokis ko dito Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita? Ta saan nyo ang napadasan? Bak kayo nga rodya. Ala, man na dito kartibon taagtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsapat talang nga rodan. Ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man ako nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito'y Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando may loves aka Valentine's ko. Apay, salsalod-sodak ayata ibagbagam? Saan man kit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gapo tabaak ka. Ulit ka, gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Anda ako niti banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsama. Ang mga noon niya pa ti maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakuha mo, nakakayang ka, Nay! Abay! Lando! Ano ka pukisak ng nakartip ko matan? Natipingan ni ti mani-manikam! Anya! Unay! Tama na! Nagsakit na talaga! Unay mo titsaraan napisi mo, Tay! Tugong ko naman! Nagkunang kami nakartip to, saram ka mabalim mo tisibar! Ay, sumad-yamad niya, tala ko na! Nagsakit lang daw! Nasunod ti Valentine's Day na lokastal! Sabi naganglamyaw! Nakartip ko matan! Kung ako nabuhok ti nakartip ko, ti mani-manik magayaman! Una yan! Unay, hindi ka to pala pinagaw mga sagay sa! Awanan! Kung ako lagi din makapag-date tayo ta Valentine's, yung saan magayam? Ay, salbag kita! Kanya nga Sanda na makapasyar at akasta mo tinarami mo! Ay, una yan ay ati kastoy! Unay, nure ko mama, nagusar ka ti ko, sipa! Nagano nga minti mabalim mo nga usar eh! Kartip pala mo ta nakatatarag! Nya nga ita! Natipingan lang aroon taman ni manay! Awanan ti Valentine's Day ta! Imbes ka at data yung agpaspasyar at data di ti o nagtibalay! Sa lang aroon na makitan, pukisam to pa ilang kami may! Ay nakababayin ka kadagitikin ang kantyawa mabaak! Kas kadawang kadit na dita ngay bagbagam! Anya? Kailangan ti may bagada, numamanda na kartip mo ti manimanay! Tiping lang aro, unay mo, nalaki din! Nya itsurahan na data diwit! Oh. Ay napaw! Gunggunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Nakadkadlaw manan nga, dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonio aparamag anawyaw anagalas ti ugarin na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mo nga minachismosa akas kingkwana. Apay anya? Ket no nakartib na ti mani-mani na idikalman. Ha? What?
Wen beshi. Gungguna ko na ngalon. Nakaamang mo, Beshi. Nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga rin nagkatawa kami. Tanak ko na anatipingan ka no. Di na pala nakatiping na. Diyan mo. Ayun na yan. Napaya natipingan ka na. Di pala nakaratip ang buo. Kumangarod Tapno adagong gunana anak ka uyaw. Kat nakapgasing nga eh. Ay, awan ang aron. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Ta nakaratib na mag-aam ti mani-manina. Ay, laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakaratib mo ka ng ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kami nga awan boyfriend na. Nakartib mo ka no? Isa natipingan. Di pala nakartib abo Tapnawanan na bati. Kasi mo nilando. Pangikugso. Mayapo. Si kakit di mat. Idadanas nakmat. Kaya bag ano mapalim pa may skat stipan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapulang tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita. Imbagi suda tabuo pa eh. Nya. Sa anak mo tin nga naguyaw. When tawanan ta pa. Ay apo nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngam no sana napasamak na ita. Malamang sa malamang aramang napapga daging ga ita kat aguyaw kalata. Anya. Anya? Sapay lang ko matain ton sumaron no. Kit makartib mo abo. Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanyakon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.